Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan ko, nagatuo kita nga ang tanang bugkos sa panagigalaay o pagdudugmaay nga mao'y nagahiusa ka nato sa tibuok natong kinabuhi. Wala malugti sa kamatayon, puno sa pagsalig nga ang Diyos kanunay nakahinumdum sa mga kaiwan nga atong nabuhat o nagapasaylo sa atong mga sala. Mag-ampo kita o pangayoon ka sa Diyos nga iyang agakon ang atong igsoon nga si San Vijay ngadto sa iyang kaugalingon. Mag-ampo kita. O Ginoo among Diyos, ang kamatayon sa among igsoon nga si San Vijay nagpahinumdum ka namo sa among kauhanong kahimtang o sa kahamugo sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan alang sa mga nagtuo sa imong gugma, ang kamatayon dili mo'y katapusan, ug wala niini malugti ang mga bugkos nga imong gihimo dinhi sa among kinabuhi. Nakig-ambit kami sa pagtuo sa mga disipulo sa imong anak ug sa paglaom sa mga anak sa Dios. Nangamuyo kami nga imong ipadan-ag nganhi kanamo karong panahon sa pagsulay ug patubo ang kahayag sa pagkabanhaw ni Kristo. Samtang nagaampo kami alang kang San Vijay ug sa mga nagmahal kaniya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manghingkod alang. Sinutlog gikan sa unang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Korinto. Ingon niini ang mahitabo sa panahon banhaw na ang mga patay, ang lawas nga ilubong madunot, apan sa pagbanhaw na niini dili na kini madunot, ilubong kini nga walay bili ug buyang apan kun banhawon na kini mahimayaon na og ligpon iniglubong niini. Lawas kini nga yutan-on apan kun banhawon na kini lawas na nga espirituhanon. Kaya ang kasulatan nag-ingon, ang unang tao nga si Adan gibuhat nga buhi, apan ang katapusang Adan mo ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili ang espirituhanon mao'y mag-una, kundi ang lawas mo ug ang espirituhanon. Ang unang Adan gihimo gikan sa abog sa yuta, ang ikaduhang Adan mianhi gikan sa langit. Ang yutan-on sama sa gihimo gikan sa yuta, ug ang langiton sama ni adtong mianhi gikan sa langit. Ingon nga nagsulog kita sa dagway sa tawo, nga gihimo gikan sa yuta. Magsulog unya usab kita sa dagway sa tawo nga gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo luwasa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan Ginoo luwasa kami. Ayaw kami siluti tungod sa sala sa among katibulangan. Kaluy noon kami karon kinawad-an kami sa tanang paglaom. Tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo luwasa kami. Kabangi kami o Dios nga among manluluwas alang sa kahimayan sa imong ngalan. Luwasa kami ug pasayloang among mga sala aron daygon ka sa mga tawo. Tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo luwasa kami. Pamatiya ang mga agulo sa mga binilanggo o pinaagi sa imong gahom, luwasa sila nga gisilutan ng patyon. Tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo luwasa kami. Unya kami nga imong katawhan, ang mga karnero sa imong panon. Magpasalamat kanimo hangtod sa hangturan ug dayton kanamo sa umaabot nga kaliwatan. Tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo luwasa kami. Palihog sa pagtulog alang sa Ginoo, nagdanag ka namo, ikaw man ang tuburan sa among kinabuhi, agak tudloy kami sa imong Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala sa Juan. May pipila ka mga bigo nga bigo ang iuban sa nanungas ngadto sa Jerusalem sa panahon sa ulugan aron pagsimba.
Miduol sila kang Filipe nga taga Betsaida sa Galilea ug miingon, Sir, buot kaming makikita kang Hesus. Busa niadto si Filipe ug misugilon kang Andres ug silang duha nangadto kang Hesus ug ilang gipahibalo siya si Hesus mitubag kanila. Ang takna niabot na ng anak sa tao pagasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo ang usa ka lugas trigo, magpadilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kung kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawat ang Ginoo niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing gayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglang musunod kanako, aron kung hain ako, atuwa usab ang akong sulugon. Ang akong amahan, magpasigugod kaniya nga mag-alagad kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Kami sa ikiti ang lato sa Sudro Labrador. Puro nagkakubo. Hatag ko higa, hatag ko tao sa upayan. Kaya ka mga kamalayan, mga pamilya. Puro nila sa buwan sa buwi, yung kamalayo. Mga buwan na natin ang buka. Wala ko atong kamalayon. Kanang ko yung pagkitao, taas, pagkinabuhi, mo'y ako kanunang ginaampo. Pero lagi kay kankanan, tinatagan man sa kamatayon, tinatagan ka sa atong Ginoo kinabuhi, yang hatag sa kinabuhi, siya ko ay katungod sa pagkuha yung atong pagsaulong sa ulisoon na si Salvigi, yung atong mga pag-ampo, ang iyang mga buhat, natin mga pag-ako, makahatag untag dugang pag o upaya. Bilitan sa iyaha, hindi ka nato doon ng mga nagmahal kaniya. Kanayan, so kanulay matulog ka kamatayon din kanulay matutan. Kanulay ko, kinahanglan doon na huwag kita sa mga ito. Ang Ginoo, kanulay ko nagpasabot na yung pagkapanhaw. Hindi ka mahatlok, yung mahatlok na mawala din yung kalibutanan, kaya naapag yung sinabuhi na bago kung ito ang tunguhan ng iyang dili ng kalibutanan kung ang iyang pabuhat ang kasalagan natin sa niya. Kung magbilihan sa mga pagkasa, hain ang aganon, tuwapon ang suruhon. Ang inaot ang ikang anihan pasinhi, panulay yung ta, kining pagtulunan, pinilin sa tuwa, ikan pagtulunan, o kanina kontestuhan ng ito, sa kanunay yung ta, magpabilin, pinuray yun. Kaya sa tunasyon, sa kanunay, ang pinuray ng pag-ampo, pagkakaroon ng mga pag-ampo, kanunay, pinuray na yun. Ang nauta, di at karanayan, iwa sa rumba, panikusa, kanunay yung ta, para salamat, o tayo. Budangog kita karon ngadto sa atong Ginoong Jesucristo ug moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nabanaw nga Ginoo sumbanan sa among kinabuhing walay katapusan, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Panaag ug hulagway sa among madangatan sa umaabot, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Anak sa Dios nga mianhi aron sa pagbuntog sa kasalanan ug sa kamatayon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami.
Pulong sa Dios nga nagluluwas kanamo sa kahadlok sa kamatayon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo nga gilansang sa krus, gitalikdan diha sa kamatayon, apan gibanhaw uban sa himaya, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoong Hesus malumong magbalantay nga nagahatag og kapahulayan sa among mga kalag. Hatagik kapahulayang way katapusan si San Miguel among igsuon. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoong Hesus, imong gipanalanginan ang nagsubo ug nasakit. Panalangini ang kabanayan ug mga kahigalaan ni San Miguel nga nagtigom karon dinhi. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Karon sa liog magito, ug sa magito Ang naglagi ka na sa paghanap sa mong kinabuhi. Gumang ang naglasig ka na mo sa pagsalita nimo, O Ginoo. Ikaw lang ang bugtong paglaom, kahayan sa dagnang madulong. O kami magpadayon, Ginoo, sa pagsilbi kanimo sa pagtuo. O kami mulahog kanimo sa kasakit ug kalikay hangtod sa ikamatay. mga kaigsuonan ang atong tinuod nga poloy-anan ato sa langit. Langit isa mag-ampo kita sa atong langitong amahan, sumala sa gitudlo kanato sa atong Ginoo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, mahimong sa langit. Ang talanunaro sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasanamo, ug dili mo kami itungyan sa panulay, luwasa kami sa dautan. Mag-ampo kita. Ginoong Hesus among manluluwas, imong kabubuton ang pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon, aron ang tanan nga muluwas ug mulabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Puno sa pagpaubos, nagahangyo kami kanimo nga imong hukayon,
ang imong mga alagad sa ilang kasubo ug dawata sa sandigi nga sa imong mga bukton sa kaluoy. Ikaw lamang ang santo, ikaw mismo ang kaluoy. Pinaagi sa imong kamatayon, imong giablihan ang mga kanghaan sa kinabuhi, alang sa mga nagturo kanimo. Pasayloon mo unta ang mga sala ni San DJ ug hatagan mo siya luna nga puno sa kalipay, kahayag ug kalinaw diha sa imong gingharian sa himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pulaan ang mga nangamatay diha sa Ginoo. Papahulaya sila sa ilang mga pagpudlay kay nag-uban kanila ang ilang mga maayong buhay. Pahulay na dayon ihatag kang San DJ o Ginoo ang tanan o ang inyong kahayag na may pagkakalang ng mga kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta siya nga malinayon ang tanan. Amen. Hinaot unta nga ang iyang kalag ug ang kalag sa tanang mga nangamatay mupahulay diha sa kalinaw sa Dios ang tanan. Amen. Amen. Ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoong Kristo manalangin ug maghupay unta kanato ug pahiran ang luha sa atong mga mata sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.